Patay kwarta, wapag uyab. Mao lagi. May pagman mga apply na ng taan eh. Bitaw. Mga play tab. Lami, bigay kong pormaw. Nakabilt bag ko. Sakto na ako'y kaila na trabuhanan. So mga plate ha. Ito mga play nyo. Ta. Bisa sure ka natay naitrabaho dito ah? Sure lagi. Ako pa. Ta. Udton ra ba kaayo? Hapdir taan eh. A few inches later. 12 seconds later. Kaya na rin si gumulat ba na mo apply trabaho. Wala mangyud ba? Sa mga tulura ka buhok, okay na? Na ba kayo mo apply karon ba udto na? Dire gyud. Klaro kayo. Isa tayo sa asam ta mga play anay. Dire. Ano na tapos yung nag-stumble to sa kilid. Na ba kayo mga apply dito eh? Okay. Itulo ka buhok ko. Oy, migo! Uy! Oy boss. Mo na Pablo. Mo na. Unsa pa langayan? Oy! Mga-apply mo? Ali! Pulis naman dali! Mga apply, boss! Bangwag kayo man ka. Ay, nagreklamo din ha. Ay mo panoklod. Matrabaho lagi ta. Sige, linya. Linya dito ta. Sige, una. Dili. Boss. Masa na klase na trabaho, boss? Bising basic ra kay na, boss ba? O basic ra ini nga trabaho. Alina. Lista na, oh. Ikaw, una, dali. Ma-apply mga nagtrabaho. Oh boss. O sige, yun sa'yo panganin mo. Pablo. Taga-asa man ka. Taga, boss, kilid. Sa may pilay edad ni mo? 15. Sige, dawat. Nakay mga kuanda, mga requirements. No, wala boss. Sige, dawat gyapon. Hangyo na niya. Tesa mag-sponsor ko. Alcohol ba? Iwat na COVID ha. Salamat boss. Imong bismas si ana o. So, karon interviewon ta ka ha. Boss. Sa may mga naagyan nimo nga trabaho sa una. Ako na yan na trabaho boss. Trabaho ko sa Adonis boss kanang ano boss pa. Na matay kapoy kayo boss nakabiyip kog bayot boss. Kapoy kay boss. Sige. Karon trabaho nimo. Tagantaan ning balde. Saan ni boss? Dimasa na imong suba o. Kana. Sige. Pablo, sa di mi trabaho? Tikain kog balde. Palimasan ko anang suba. Matay dumaok unsa kay atong trabaho ani no? Siya nagdaan na si Baldio palimason si Suba. Gani no. Ambot lang. Sige, ako una. Oy, ikaw na. Ikaw, ma-apply kag trabaho. Dali. Asan pismas nimo? Wa lagi. Umang ko nagbismas kay membro mo ko sa COVID. So, mo to no. Interviewon ta ka ha. Si pangalan mo pagkali. Lumao. Saka mangga. Barangay Kalbo. Hindi nga naman kumatos. Taga-asa mangga. Lagi taga Kalbo lagi. So, pila edad mo? Medyo no boss. 21. 21. So,
Na kay mga requirements niya. Wala boss. Matay. Sige, dawato na lang. Kita man tayo na ni kwarta ni. Sige, interview na ka. Unsa may mga naagyan mo mga trabaho sa una? Yan ako nga trabaho boss. Oh. Bumabangon ako sa umaga. Natutulog ko sa tanghali. Natutulog naman ako sa gabi. At pagka umaga naman, bumabangon pa rin ako. So, okay. Trabaho sa inyong balay di ay? Wala lagi boss. Sige. Kabalo, magay mong ginikanan nga trabaho ko di. Sige. Tagaon kon. Ito niya. Limas gyapon nga suba. Okay, let's. A few moments later. Matay, di man ni mahubas yung tubigan eh, sa magbalik-balik. Bawangan ka mo. Asa dumok. Dawat ka sa trabaho? Oh, dawat ko sa trabaho. Excited na kayo ko. Limas daw ko dito. Oo. Oh, ikaw na ka. Apply nito. Oy, ikaw, last. Ali. Sarado na ang apply sa trabaho. Na. Isa boss. Oy, ali. Ikaw. Tarungan na mong pismaso. Diyos ko, big. So, tanong na ka. Oh. So, may pangalan ni mo? Policarpio. Policarpio. Pila edad ni Policarpio? 16 ra. 16 ra. Nasa man ka? Barriolata. Barriolata. Sige. Na kay mga requirements da. Na unsa man mo ang trabaho mo way mo da. Sige, dawaton. Kaban to ni mo duha? Oh, kaaban. Bantog lang. Mga tambay man tingali mo sa una. So, o tanong ta unsa may mga trabaho nimo sa una? Tay boss, di ko maghinambog killer man daw kay ko sa una. Killer ka? Oh. Killer. Nya. Karon hamang kagikan karon nga kuan. Ikam jud ko na prisa boss. Nakapatay ko anan si pangutana bitaw. Isa sa trabaho na Oh. Tanggap na ka po boss. Tanggap na ka. Sige na. Ayos na. Matay. Killer mo din to. 12 seconds later. Matay ba yung man kaniya? Nawa pa lang eh. Dugay ka mahubas. Dito ba ko ba? Dito ba? Yes, tawat ko. Param pam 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 param param pam sum. Bay. Dawat ka? Astang dawata bay. Ni mas tata. Gi. Mga utok-utok, ako rin magkakwarta. Sige, limas mo, magbubas na, mga buwan mo, mga utok-utok. Tulad naghapon na ner, maswindoan. A few inches later. Sabay. Bay, kung makadawat ta sa tong sweldo bay, unsa man nimo? Mang chicks ko bay, kwarta gid na. Dali ra mo dolong bayan na bay. Ikaw bay, unsa man imong kwarta bay? Ko abay. Magpalit ko sa akong uyab ug cake, pante, ubra, pangkit-kit man jud yung pante, ubra ug ilaga. Buslot na. Ikaw bay, unsa man imong kwarta bay? Aw ako. Kadawat og sweldo. Pahit kog bagong sanina na brand new, tapos pahit lang kog helicopter. Usa kaya ya? Usa kayay. 346 minutes later. Saan na kayo nasa ba?
Hapon naman. Matay alas 4 na. Oy, oy, oy. Dali, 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 dali. Mana. Mana to. Ayan. Matay na nawag na si Boso. Squatro ang tingaro. Natay sweldo na ni ba? Dali. Kapa-kapa ba mga uto-uto? Sa itinasweldo ba? 50 yata gana. Sa kalibo ako nani. Dali mo, dali. Sa mga luklod na kayo una, kaya kami una ganina. Boss, sweldo na boss. Amo, ayaw mo pag tinukluday, makasweldo lagi mo. Kasi una, ikaw. Dali. So, kumanang trabaho. Ano boss? Sabihan ta ka. Tara. Ano yung sweldo ni mo? Matay 3 pesos ra boss. Saon na ako na ipait bubot. Kamo, ayaw mo reklamo. Ako'y giduulan ninyong trabaho. Kamo, ni trabaho ra mo, mga trabahante ra mo. Kung sa ihatag na ko sa inyo, dawata na lang. Ako ni hatag og sweldo ha. Sweldo daro pug ko dire. O, dungagan ta ng 50 o. Matay magtunga kita ni. Tata. Wild pang mga hinampak, sila nagigitagaag 53. Mag-wild pag yun. Maghipos na lang ko ni. 12 seconds later. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Sumpa ko Yan, di ka na naiya sa ginawa mong iyan. Pero hindi nationwide napapanood ka. Hindi saya, de Vines. Yeah, let's go. Buok. Let's go. Silyo. So, what's up mga binisya? Salamat din kanyo ning gihuman nga. Video. Ug salamat po din sa Suporta. So, daghang salamat din sa mga nisuporta, sa mga nag-like, subscribe, share sa among mga video, no? So, mo to. Og siyempre, nagbalik na sa Big Vines kay dili mi busy upat, no? So, nakita ninyo nga upat ra mi kabuo kay si kini si Trabong ko, nagimog balay ay nagtabang siya kay balay trabaho. O kini si isa man ning si Damuslo, kaning putok no. Kini si Damuslo, Aljun Balile, si computer. Wala siya diri sa kuan. Og kini pod si Giovanni Casyon, si Tukayo, muna si Tukayo. Busy silang daruhan no. Siyempre, busy sa mga daruhan bisakan kay tabang sa mga bilikanan. Og kini pod si kuan si Kumudo. Wala na sa diri no, si Rolando Maraon kay itong tasubok ba itong basta mailan na ninyo tanaw sa mong video. Nagtrabaho kuan to sa nasipit nagtrabaho pan. Ana-anag pan bawara gud. So, mo to no. Og siyempre shout out din sa mga nagpa-shout out no. Shout out kay Mitchell no? Galo basta Galo. Nasa channel no ato siyang suportahan no, ato subscribe. Ug sa nagpa-subscribe ay nagpatabang pod sa ato si sa tong vlogger ba nakalimot man ko basta butang na lang na ko ano channel dara kana og na pa isa dara no suportahan nato sila no og suporta pud sa mo ano og shout out pud sa taga Manila na ako nga mga barkada no. Siyempre magtatagalog ako kasi Tagalog sila para maintindihan nila men. So shout out nga pala kang ano John Mark Alcon pre, shout out sa iyo. CJ kay Pogs, sana nakita niyo to. JM, Kuya Michael. Siyempre sa mga pamilya namin doon. Sa mga cousin ko, sa mga tita ko, tito. Shout out sa inyo. Ingat kayo palagi. So, mag-shout out ang mga kauban, no? Shout out, no? Shout out sa nagtanaw sa mong video. Shout out sa akong kuya, Nas Marco. Yeah, shout out. Shout out sa nagpa-shout out. Shout out din sa mga haters dyan at basher. Shout- I love you to all. Giyate, kabuang gyapon nila mga shout out, bay. So, mga to, no? Di na to kalimtan, no? Di na to kalimtan nga mag
like, subscribe. No? So mo to, don't forget to Subscribe! and hit the notification bell para updated ka sa among mga kabuang nga video. Binisaya ni Vines! At your service to your happiness. Let's go!